Nay, napo may bugas nay. Diha gyud. Wala may bugas karon. Hmm. Nya unsa naman la inyo ang panihaponon? Nay. May ngapon. Dali sa. Dali sa. May hapon diya nay. Oh, Unsa ni nga lugar diri anay? Kabalawan. Kabalawan? Oh, silong puro 4 ni sa purok kami sa purok. Bukid sa Kabalawan. Ang Kabalawan para dito purok ni siya. So sa akin ni siya Kabalawan. Pero bukid naman kay ni diri anay no? Imuha ni diri nay? Ako. Sana mo ko kuryoso baron. Buhin kay uwan naman. So, koyo din ko. Mao ra pang nabuhi nimo. Ano tao? Haman dapit niyo ang balay. Kana? Sus Ginoo. Napa kay mga anak nay? Tas Manila isa, Manila isa, sa Cagayan. Tas Manuligaw isa, uban sa Cebu. Mao? Kami na lang tulo diri. Sa imuhang bana. Bata na ko nga. Mao na imong gibuhi karon. So mao ra na imong panginabuhi kaning tanom-tanom og Laging gamay. dakod. Mga pila pud ni kabuan adi sir maharbis nay? Tulo ka buwan, kuha na ng kamote. 3 ka buwan. So sa ato pa kaning mga saging nga ra gipangwahan nimong source of income. Oo, kahit ganun sir. Namaha, magkaon ka sana sa namaha, wag ka sudan. Walay sudan ang imong anak. Wag sudan na sir. Wala na sa pamahaw sir, wag ka na sir, bukati. Wala sa sudan. Importante di ate ampo rin tas Ginoo gyud. So haman nimong bana karon te. So ano nagkahoy sir, kay yung upo ng kusina po na mo, katulo naman. Pugunon ko na niya. Iyatot bakugod. Unsa may bakugon? Kaning Kami good sir, oy. asa man ate? Atok man. Aw kani. Mo ni inyong iatop. Oo, may yatok na niya. Ay, mami pala sa sili. Kana lang sa iyang gubaon ang kusina. Dahil sir, wag ini kanon sir. Kay, saan mo sir, wag maging mahimo. Nga pambata sila. Gwanta lang ganyan taon nga, way Pagkaon. pagkaon. Kung nga, pagkamot lang yun lang. Kasi no, pasyaan ta nga pagkakuha sa tagbugat. Kani diri anay bukid naman ni sa kuano? Dikit sa magsaysay ni siya. Sa magsaysay. O, takot siya sa Kabalawan. Hingoog City. Lahir ko tingin siya. Boundary. Bundere. Pero nay napo may bugas nay. Diha gyud. Wala may bugas karon. Hmm. Nya unsa naman la inyo ang panihaponon? Mamay lang siguro ko dito na mo ko nga wala ang kabay na pagkakuha. Nya og dili magpabaylo nay saman kamote yung kanon. Oo, saging. Saging kamote. Sus Ginoo. Di pod magsakit ang tiyan sa imong kuanan ay. Na, kaya ka na tibana lagi na dagdag ang tiyan lagi. Kaya pa ng saging kay wala ng ipon kaya kay mahingo yung ipon. Kanta ka kay ano mo. Sus Ginoo. Mauro ni among imuhang mga tanong nay. Oo. Okay. Kani tulo pa kabuan adi sir nimo harbison. Ito pa ng kabuan, ito ng Robinson. Anong tawa ko, anong tanan, nagaot na itong init. Wakaunod. Makaon. Unsa man ni nay kaning baligya po ninyo konsumo? Oo, baligya, daga mo palit na o naiunod. Kaya na kung ba, naundanong kayo na siya o mananong kamuti. Ano na amon ko, ano. Hindi palit na baligyaan. Wala mo'y panihaponon karon ay wala. Wala kit sir. Wala mo'y panihaponon. Wala. Sus Ginoo. Sige nay, nako ihatag sa imo hanay ha. Oh, para na mo'y panihaponon nay. Salamat, kay sir. Salamat kay sa Ginoo nay hanay. Salamat yun. Ang kong kitagaan. Ginipan hapon. Wa pud may sudan ay. Wag yun. Bahala, guwa mi sir. Ang sir, mamay bugas. Utan-utan lang ko. Kung bato na ng kamay, sila ito kamutan. Nay unay ipalit og sudan ay. Salamat kay sir. Asensyan gyud kay nay hanay nga gamay ra kay na katinad nay. Sayahin na lang ng sir. Sayahin lang ganing ng 50. Palit ako isda. Ang daw ba sa kubata Basing na yun. kaloy-an sa Ginoo nay. Balik ra ko diri anay. Sige sir.
Salamat kayo. Nay, amping perminti na ya. Ayaw lang jud kalimot ug ampo sa Ginoo nay. Ampo nito sir nga. Perminti niyo nay. Alay ang Ginoo nga walay bation na mo. Mo dyan ay maayo nay. Bahalag pobre nay. At least nga watay bation sa tunlawas no. Gani nga kung bata lagi. Pagkamot lang. Bahalag ko lang Bahalag walay sudan. Bahalag ko sa dali. Bahalag way bugas. Silan tayo siya. Loay tayo. Bahay sir. Gilak ng kukudirog. Silan isang way sudan. Loay tayong bata. Mga nga. Ang gambat ng pagsiya tayo. Anak na dyan nay. Ang importante diya nay nga. Isa kung sakalisod sa itong panginabuhi nay. Before ta matulog nay sa atong pagmata. Magampo ta perminti nga. Baskog atong lawas. Nakamata-pata na nga. Nakapata-pata. Hindi mo na ako. Mo na pinakadabis gyud diha nay. Pasensya na jud kayo nay nga maura na akong nahatag sa imo nay. Bahin-bahin lang pa sa grasya nga nadawat nay. Grasya na si Ginoo nay. Magani, grasya. Gipaabot sa imo ha. Niabot ako agad. Ginoo. So nay, dili na ko magdugay na yan nay. Amping perminti nay ha. Sige sir. Oo. Po nay. Kaloyan sa Ginoo nay. Bubalik ko diri pag nagpasalamat po ko sa Ginoo nay. Gikuan po siguro sa Ginoo kanang gituyo nga ipaabot ko diri kay sa kadaghang lugar akong na agian sa bukid ikaw man jud ako nakitaan. Salamat yun sir. Kay makadungag ko dani akong bugas. Oh. Nay, maura to nay nay. Sige. Amping perminti nay ha. Sige sir. Ayaw kalimot pagampo nay. Sige, salamat kayo nay ha. Salamat. Salamat kay Ginoo nay. Iwas ako sir akong tanong dani sir. Sige nay, salamat nay. Amping. Sir. Anting sa mong biyahe sir. Salamat nay, God bless nay.